So karon guys, ay balik mi dire sa among gishootingan katong kawatag manok. Kay iskay kayo dire liguan. So karon mga ligo mi karon dire. Ang akong kauban dara kawatag manok. Mo ni sa kawatag manok. Ambot nang nangunaw ba ni siya kay gikan mo to liban. Ni siya, paglami ikaw ko sa kinilaw. Na mo na mong balon karon. Ah, taginte mo. Sas kinalami nga doon eh. Gikan pa ni sa Buena Vista. Wala man gikan lang. Ano kini mo bangan ron? Di ko ni culture mo na. Ah, culture ni. Sa kami na gikan. Da, mo. Sus mo oran taon imong among balon nga imo no. Nag-iisa kinuan to sad. Oh, more pa inabot in town sa mong kuan, budget. Oh, ha? Wala na mga gatong among sakit sa mukhaon. So karon guys, mga ligo ta og sapa. Kay lami ka ligo ron kay init yung panahon. O banin ni sa pangaligo guys. Oh, banay mi kay mapabugnaw sa mi karon. Direct na mo. So may pagtilti na ros. Ha? Ano bato sa bato mo ba? Libat to gud. Ano bato mo? Ano ba? Kanya ba? Hey, asa man kaldero nimo? Wala na. Oh, tingaw yo. Isod? Mga good. Sorry. Mora rin tayo mong balon, no? Wow. Wow. Gawa mo ra ba? Kinalamihan ka na lang. Wala. Lagi. Sa kamay. Butangin sa loka, dia. Tanaw ba? Tanaw ba? Kinalamihan kayo. Dok ya. High pants. Ano to? Mga tao na ba? Kaya picture ta. Music sa bagamay. Guys, shout out din sa mga titikir sa payag diri sa Utoy Lake, si Pampex. Madrid. Ang sa Jose family nga naligo. Ligo na mo dire kay kami kay liguan dito kayo. Pinaw pa ni siya pagsuon. Hayag. No. Gini ako ba?